Hey, what's up mga kahigala? This is Kyler RG. Ug karon mga kahigala no. Naami diri sa Kalubian. Tawag ni nila og secret falls pero daghan ay nakabalo so di na ni tawag na tong secret. Daghan ay nakabalo. So ang among buhaton ron is magurinte. Magurinte may mga kahigala no. Naguna na sila kay ibiyaan mi so nang apas na lang minikidyo duha. Para sila dito na na sila mo ni karon atong kuan ron na tong trip ron is mangurente atong rentehon ang mga exotic fish diri sa Kalubian Falls. Gitawag nila og secret falls daw sa matod pa nila sa mga vlog. Excuse me po. Sila naguna na. May lang ani nagsunod lang mi kay nabilin mo mi. So agad raw pod mi. Agad so ako pong purpose pod is mag-vlog ko para mahibalan ninyo kung sa ang tawag ani pagpangurinti. No? Tagaan mo og ideya unsay pagpangurinti. Pero kani nga kurente mga higala is kuan lang ni portable electric fishing kay inventor ni sa among silingan nga si Jerry Saavedra. Shout out sa imo Jerry Saavedra. Dere no? Layo pa ito. Dol na lang day, hindi tayo layo. Dol na lang. Nara sila mga higalaw. Mga sila. Kurinti na sila. Nanahon sa pagkurinti mga higala. Hey, what's up? What's up? Welcome to my WhatsApp yo. Ano si Joshua oh. Mo ay nag-handle sa kuan electric fishing. So amo tani. Ha? Ibabaw ta? Oh, okay, sulod na mo. Sulod na. Start ta. Amo tani. Masin mato tani Galaxy ah. So ako na ikuan sa inyo ang Kalubian Falls. Mo na yung Kalubian Falls oh. Nindot kayo nag-view diya mga kagala. Kay kuan na diya kanang gikabutan na nila. Yan ang panindot ang mga viewing. Panindot na nilang area. So mo ning dalan diri mga kagala, grabe kayo. Tundok kayo. Utik kamay. Ano yun, no? Parang lusot kayong dalan dito. Lumugto niya, talong tanis. Wala! Iban! What's up? Naman nakuha na to, da. Oh, shout out da. Bawo sa tanan gross ni da. Shout out sa tanan mga brad. Wala yun di, may mga brad. Pwede na lang tani. Utang ko. Oh? Uy! Nyambak. Pagkatakas ya. Takas da kay sudanon karon. Ay, butang pa. Wala sabag. Ako sa bang pagyud. At yung pagbutanganan ay. Ano ko silipin niya ko ah. Ha? Yes. Oh, bawal po. Unsa na tawagan na? Oh, siyang kon. Crab. Crabs sa. Sa English crabs. Crabs. Bisaya pa kon. Ay. Yumpi.
Ha? Kimpi? Kampi. Kimpi? Chupa na no? Morning dala no? Silan kung kalisod ba na ugo ni. May slide man ta diri ba mga pantol, mga buak pag na tumulo ha. Kapag sila ka nakanaog nagsayon. Kaani lisod gitaon. Ana. O kanaog. A few moments later. So, ato na meron taas mga higala no. Kay kuhan ka ng tawagan eh. Kapoy. Biyaan ko nila, atay na sila. Lisod king dalan dito ba? King dalan dito niya. Pag naog, lumba naog pa, ako pa yung ani Max ni. Kaya karon ng trabahoan ni. Ban mo ni bebe. Wala nila gubugan. Oh, babugat ito dito. Dito pa mo. Bani sarap. So dire lang daw may paabot daw kay magbuha pa daw og kuan. Kaldero bugas. Kay ang sudan may problema sudan kay mo tira man nagto. Kabayan na to. Mo ni dito. Ito daw mi sa taas daw. Daw. Sa taas daw mi. Okay lang. Suka toyo. O karon mga kagala no. Saka na pud mi. Saka na pud mi ani. Malabundukin nga mga pagsuway. Mga pagsuway animal. Saka na pud mi ani. So ang kakao na to ani. Dito na punta sa taasan ni mga kagala kay dito murag dagan-dagan dito kay murag wa pa dito na tuan dito ah. So tara. Yun mga kagala. Nanami diri sa taas no. Kapoy ko dito sa ubos. Subida mo gud migod. Abi ka kapoy dito hasol. So nato na pud mission room is ulabang na pud daw. Muna siyang sa ubos. Tapos sa taas day. Woo! Muna sa taas. So ako ipakita sa inyo ang ubos no. So muna ang ubos mga kagala. Oh, diba? Ito.
daw ko. Asa daw, asa daw. Tahan ko abi. Ben. Paisda. Kabut. Kabuhi. Kabuhi gapon eh. Dako nga uwang. Oo, nagay pala. O taro to. Ulag sa! Isa magdali! Oo, patay na. Away na. Ibay sa gaw. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba? To. Nilakaw. Diyos. Ayaw sa mga isa. Okay, kurite Diyos. O taro. Isa ko. Sige ko ah. Taro. O kanat. Kana. Ako rin nag-shits. Ikaw na yun. Bantay. Doon na to. Awas ah. Nawala. Magic. Okay. Chef. So what's the plan? Ha? Okay, panida. Morning ko. Tungagan pa na to na. Gigi kamura. Tubang siya dito, Joe. Ay, so kapag-ani ko kapitik. Yan na. Sindro na ako sa imo. Uy, Pinoy. Basta Pinoy. Bili na gisa. Bilhin na lang. Bilhin na lang. One hour later. One hour later. So ayun mga higala no. Maraming kaon. Maraming kuwan tayo. Kalimutan ni. Gutom na ya. Wala videohan no kay gutom na ito na busy lagi ana. Kalimutan daw nagpapa. Kalimutan na kita sula ba. Karon naman may kaon wala mo gipos. So. Napagyan yo. Wala ebidensya nga iba na. Karon si Joshua dito nangawat, nanguhag butong. Kay paan daw kanang para daw naimnon nga kuan sabaw. So ako videohan na para unggoy na. Unsa? Abi pa lang di kabalo.
Kira kada. Para ipamuha ng mga regala. Seven words beat. Mo nilang pamder nga nagpatutunga sa tagiya. Naon pa lang niya mo kasi na. Mo nilang kamera nilang vlog. Muni tao na way pagkaugmaon. Piling dato oh. Naay gold. Grabe. Oh, naay gold. Damay gold. Bulawan. Naong nyawa mo nagbulawan. Paningkamot to. Morning asinta ni Kijo. Mo daw ni tagiya na naman. Palibot na tara para makita dito sa Iyang palibot pura ni. Mura ni iya palibot. Nao mura may sagbot kay nao. Nao. Mura iya kasagbutan. Pero kag nao ka tagiya mura mong sagbot oh. Murag tamo sa pagkasubutong. murag diat. 2 hours later. So ayun mga kahigala. So paulit namin no. Kanina dito mi sa suok-suok. Dito mi sa suok-suok pero di naman gid makaya. Grabe naman ito kasuok yun. So, hindi na lang mi kutob. Kay kuha na ka ng video. Grabe ito ka bagnot dito. Grabe na ito ka layo. So shout out sa tanan. Kung gusto magpa-shout out. Shout out lang dahil ko sa akong mga relatives dito sa Hinatuan, Antigo family. Tumora to. Please, sa pagkarat, sa rakabar. Dito lang kukutob. So this is Kyler RG. Peace out.